Padayon nga naghisgot og nagpahinomdom nato ang atong unang pagbasa, kaning basahon sa Ecclesiasticus or Book of Ecclesiastes, kabahin sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Matod pa niya, pahimos samtang batan-on pa ka, kay kanang imong lawas nga gamhanan pa kaayo, makadagan pa, makakita pagtarong, tin-aw pag mga mata, lig-on pa imong tiil, imong bukton. Moabot yung panahon nga hasta imong ngipon mahurot na, hasta imong mata di nakakita, ng imong kamot di na gani hapit kakuro kakupot kay magkurog-kurog na, hasta ang imong tiil nya. Ang ending sa iyang pamalandong aning atong kinabuhi, wa gyoy kapuslanan ang tanan. Ang tanan kuno wa gyoy kapuslanan, kay sige kag pakaon, sige kag atiman, unya ang ending ra dili nimo mapahimuslan ang imong gikaon o ang imong giatiman, kay mag-anam man gid ka matay. Ge, lingian ang imong tupad ing na wa gyud kay kapuslanan. Bitaw, wa wa oy, way kapuslanan. Siging balik-balik kada adlaw, balik-balik kada adlaw, trabaho gyud, manag-away na lang tani atong trabaho. Sige kunuhay pakuan nga ako gamhanan gyud, ako naa jud ko'y authority, na nag-away na ng ato mga leader sa nasod, leader sa simbahan, kay kunuhay naa gid sila'y power, naa gyud power. Ang pahinomdom sa unang pagbasa, ayaw kalimot, moabot yung panahon, wa na gid nay kapuslanan ang tanan. Labi na gyud maghigda na ka nga bisan gani pagtakilid di na kakahimo. Oh. Wa day. Wa mo'y nakitaan mga tao nga di na gani katakilid, din ang gani kalingkod. Bisag paglingkod, di na kahimo. Higda na lang. Bisan gani pagladok sa tubig, di na kahimo. Nya mao ni atong paningkamutan. Mao nay sigihan atong away, mao nay atong focus ang pagsigig yung pahimos aning lawas nga moinding ragway kapuslanan. Matod pa gani diri, gipabalik mo ang tao ngadto sa abog, gitapos mo sila diha sa ilang pagkatulog, sama ra sila sa mabalhinong balili. Kanang mga balili ba nga karon green, ikasunod brown, mura ra sag buwak nga karon mo bukhad, ikaugma matay. Wa gyud kapuslanan. Sige paningkamot. Ang uban mangilad na lang, ang uban mag-smuggling na lang, ang uban ninda na mga siyabo, aron lang gyud kuno mabuhi. Pero wa gid ay kapuslanan. Kanus aman mahimong mapuslanon kining lawas nga lumalabay? Kanus a mahimong mapuslanon ang balili nga lumalabay? Kanus a mahimong mapuslanon ang buwak nga lumalabay? Kanus aman? Kung atong gamiton para sa kaayuhan sa uban. Ang buwak nga para ra gid siyang kaugalingon, ang iyang beauty way kapuslanan. Pero kung ang buwak atong i-decorate dinhi sa simbahan, o tanawa atong dekorasyon, dugay-dugay naman ang gibutang. Okay pa di na. O okay kayo eh. Pero malaya ra ning buwaka. Pero og imong mapicturan ang iyang naagian nga pag-decorate, makaingon ka, "Hala, kanindot sa decoration." Bisan pag 20 years inigtan-aw nimo, "Hala, nindot gis decoration." 50 years igtan-aw nimo, "Hala, pagkasal nako kanindot sa decoration, pagpista namo kanindot sa decoration." Hangtod na lang nga mamatay na lang kag tinan-aw, naa lang gyapon ang kanindot. Kay ngano man, nagamit siya para sa kaayuhan sa uban. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na nagamit ka. Ina ko no, nagamit ka. Ha? Kamong mga asawa, nagamit pa mo sa inyong bana. Mga naong ninyo, dinara. Ako, magkatawa lang ko anang kanang ginamitay ba? Uy, kusog na kuno kay mangwakli mga animal. Ayaw mo pang wakli, ipagamit gina samtang magamit pa. O kamong mga bana, hapit na rabasan mo, unsa man nagamit pa mo sa inyong asawa. Ha? Oy. Mao na dinhi, niya may daghan din nimo anhi nato. Ngani ba? Sigig pangayo, sig pangayo, siging suwat, mura ta dinhig DSWD. Ako silang giingnan, kanang inyong lawas nga lig-on kaayo, may pa kay mong mulakaw, gani maghimo pagbata, sige pagkamabdos. Inig kamabdos, kita na say hangyoon nga paadtuon sa ospital, prenatal, kita gyapoy gasto, naay iresita, kita gyapoy anhion. Naku, kana bang inyong buhat? Wa gyud mo'y kapuslanan. Magsige gani kag pangayo, mura ra kag parasite, kana bang tanom nga parasite, kana bang gasalig lang sa iyang isig katawo, sige lag pangayo. Unsa man gisakto? Sige hatag, sige hatag yun. Mao na lagi ang balili mapuslanon kung imo siyang gamiton pagpakaon ngadto sa mga hayop o bisan ganig i-decorate, iparis nimo sa buwak. O, di ba? Nindot mo na tanawon. Imong i-landscape sa imong tugkaran. O, nindot tanawon. Pero magsige lang nagpangayo, gausik lang sa kanini ang nutrient sa yuta, labi na yung musagol sa imong uma, gunahan na eh. Iiksa nas kayo. Kay maamong hastang tanom. Karon daghan kay tag mga tao nga way kapuslanan, sige lag pangayo. Ye, lingya imong tupad. Ina sige kag pangayo. Oh, naidaghan. Na magani uban mga professional gyud kaayo. Mga professional. Unya dili pa gyud nimo tagaan, mangawat. Kana day mga smugglers. Dili na professional ang kasagaran. Nganong ila mang gismuggled, kay mangayo sila dagkong kwarta, kay ilag yung pahimuslan ilang kaugalingon. Nya kay naman sila yung mga kontak, mag-smuggle. Nya dili day na pangayo. Pangayo nga pinugos. Kana day mga kurakot na to mga officials gobyerno og dinhi sa simbahan. Wa day na sila magdispalkog mga dagko kay kwarta, kay nangayo sila og katagbawan sa ila rasang kaugalingon. Mao bitang mangurakot, bilyon-bilyon ang ilang kurakot, milyon-milyon. Sila ra say magunay-unay, away-away. Nya kita dinhi mo'y nangaamong pagkawa gyud mga batasan. Nahibaw mo na sila unsay ilang gipangawat. Dili na ta mga buta, dili na ta mga bugo nga di ta kasabot anang ilang obra diha. Dili ta mga tao nga mga buta, pero ila ginang kurakuton, kunuhay naka ilad sila nato, lipay kay sila ana, pero wa gyud sila'y kapuslanan. Wa bisag kamo di di mo mangilad. Ako di di ko mangilad, pwede, pero ako mangilad ha ani atong pagbaligyag slat. Kamo mo'y nangilad nako. Ngano man, wa man mo mopalit og slat. Nya moingon nimo, way kwarta pa dire, wa ka mo ana mamakak. Unsaon man na inyong kwarta para inyo, inyong kaugalingon, ipalit og balay, ipalit og yuta, ipalit og pagkaon, ipalit og mga vitamins, ipalit og tambal. Mao nay gihisgutan sa unang pagbasa, ang atong kaugalingon mag-anam gini siyag kaut-ot hangtod gyud wa na kay kapuslanan. Nya kun ang imong kwarta imo ra nang gamiton diha sa way kapuslanan, wa gyud nay kapuslanan. Our self has no use. Wa gini maayo nga mabuhat kung kanira gi atong atimanon, ipaambit nas uban. Mao na si San Lorenzo Ruiz ug ang ubang mga martyrs, ilang gigamit ang ilang lawas aron magpakamatay para sa Ginoo ug para sa atong simbahan. Perting ninduta ana nga buhat, magpakamatay ko para sa uban. Mao sa gibuhat ni Hesus. Matod pa niya diri, ang mga tao sa itong ebanghelyo niingon, ang mga tao natingala kaayo, nahibong kaayo sa dagkong mga gahom nga nigawas ni Hesus. Pero gibutang dayon diri, pero samtang natingala pa sila sa tanan nga gibuhat ni Hesus, si Hesus misulti. Ingon siya, "Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang Anak sa Tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao." Unsay pasabot ana? Nga bisan ako gamhanan kaayo, bisan ako tan-aw ninyo murag invincible, kay hasta yawa akong papahawaon, hastang patay akong buhion, ang mga masakiton, usa lang kahikap, usa lang kasulti, ayo dayon. I am very powerful, infinitely powerful, almighty. Pero ay mo kalimot, magpakamatay ko para ninyo. Ah, nindota, no? Timan-i nga bisan ako, moingon untang ato mga officials gobyerno ba? Timan-i ako, presidente ko, senador ko, congressman ko, unsa pa nang uban diha? Gobernador ko, mayor ko, kapitan ko, sa pa may laing elected. Barangay konsihal ko, na ako'y gahom, apan timan-i ni ninyo, andam kong magpakamatay sa pag-alagad ninyo. Sus, makaingon kita, sana all. Pero unsa may gibuhat sa kadaghanan karon? Kitay gipatay. Daghanang nangamatay o hapit na mamatay sa gutom sa ato mga kaigsuonan kay wa na kunoy budget para ipablibre ngadto sa ospital. Nganong wa nay budget na bilyon-bilyon ang nangawa kunong kwarta. Sila ra say gasulti ana, naa ana sa social media. Ako usa ra sa kusmutan-aw ana, magpanglingo-lingo ko kung tinuod ni pasti lang luoyan. Nya moari sa kag simbahan, adto kag mga parokya, naa tinuoy office sa Caritas pero wa say ikahatag. Uga na ba? Uga. Ngano man minus kunong kolekta. Ang kuyaw, kung nabag-o ang among mga sakyanan, nakapamalit pa mig yuta, nakapagtukod pa mig mga balay, kaming mga pare. Unsa man sana siya? Pangilad gihapon. Ako, susiha ko ninyo ha. Ug wa na ko nagitabang sa mga tao kaning atong kolekta dinhi, wa na ko tumana ang purpose sa atong mga slots sama ng SBF dag. Para unsa ning atong SBF dag? Para nis kumbinto. Tagpila ra ni siya? 500 pesos. Kung naa kay 500 pesos, gusto kang mahimong mapuslanon, ipalit na lang nag SBF dag aron nga maggamit na para pagbayad aning atong kumbinto. So naa pa tay, nanatay halin nga 39,520 slots sa atong SBF dag. Nya napay 20,480 ka slots nga available. Pagkanindot unta kun ang tanan ninyo nga ni-view nako, ang tanan ninyong nag-follow nako karong buwana, mopalit lang og tagsa ka slot, kining 20,480 ka slots napaka ni sunod buwan, wa na oy, nawa na gyud. Sige, lingay imong tupad ing na palit batag labing minus usa ka slot, ing na palit tag usa ka slot, ipadala na GCash or Palawan or sa atong bank account. Pero ay mo pailad kay naara ba say nagpadaan nato dinhi didto mapunta sa scammer. Ako lang ning i-mention ha, kanangan nga Rosemary. Rosemary. Rosemary, kung doon na pa kay kahadlok sa impyerno, kuno nga na intaon ng imong sigig pangilad sa mga tao niya, gamiton pa gid nimo si Father Siano. Rosemary, bantayan na ninyo nga nang Rosemary. Dili na lang na nato ikiha-kiha diya kay wa magyapon ay kapuslanan kaso-kaso. Basta nanay mo communicate ninyo niya ang GCash, Rosemary or laingan. Ang ato dinhi, Father Crescenciano Obod, Bernardo Jacobi, Remedios Ocaba, Hinara Laborte, Edna Barosa, maoni ang mga ngan. I-flash na nato. Inikanta sa offertory song sa atong online mass. Kana lay sunda ninyo. Kanang Rosemary ug unsa pa nga diha, ang Ginoo nay mag-igo nila. O pag na sila mahadlok sa impyerno, wa lagi ni kapuslanan ang atong kinabuhi. Nya mag-scammer lang kita, mangilad lang kita para lang sa kwarta, way kapus samot gyud pagka way kapuslanan. Salamat sad sa namalit sa atong CTU MM, kaning atong CTU MM para nis atong i panghatag og bugas karong buwan sa Oktubre para sa atong mga kabus nga pamilya, 5 kilo packed rice, mga 3,000 tingali na ka mga panimalay or pamilya atong tagaan. Unya, ang ato sa mga batanon, maghimo sad sila Parish Youth Day karong October 4, dako-dako sa budget. Abot sa nag mga sobra half million, mga 700, 800 ka mga batanon kuno magtigom dinhi. Nganong ato man ang gitugot para sa mga batanon, may na lang naa sila'y overnight activity nga nakasentro ang Ginoo. May na lang. Di ba? Kaysa ang nakasentro, cellphone, TikTok, unsa pa nang uban niya? Disco, gimmick-gimmick, ana, tinukhangay, kuyog-kuyog sa uyab, ngadto sa Hagunoyan, ngadto sa Kasagingan. May na lang na, manglingkod sila dinhi, magsayaw-sayaw, magampo, maminaw og mga speeches sa mga maayo sad nga mga speakers. Kanindot for the Lord. Gastuhan ta na. Sobra half million ang atong budget ana karon. Pero ato nang buhaton, anhi na nato kuhaon sa CTO MM. Pila na atong halin? Gamay pagid in taon kaayo, 12,754 ka slots. Naapay 57,246 slots nga available, tag 100 pesos per slot ra gini siya. 100 pesos. Akong usbon kamong naay 100 pesos, kung gusto mong mapuslanon ang inyong 100 pesos, ay mong pagsigig palit og pagkaon karong buwana. Ay, spare ang usa or duha ka 100 pesos, ipalit nag CTO MM. Mahimo dayong mapuslanon kay kun para ra nas imong kaugalingon ipalit og load, ipalit og snacks, ipalit og unsa pa diha. Wa lagi nay kapuslanan. Mawa ra gid na. No? Pero dili na ninyo himuon ana, itampo ninyo dinhi, magtan-aw mo sa atong kumbinto, purti nang nindota, hangtod na lang mo mga matay, ihayaon na mo, dadon mo diri simbahan ang inyong kalag, mo tan-aw lang gyapon sa kumbinto, maingon lang gyapon mo inigdaga na sporlon ngadto gatungtong mo sa atop sporlon, moingon mo nakatampo ko anang kumbintoha. Pag atubang ninyo sa Ginoo, moingon ning Ginoo, pagkadaghan sa imong gipalit nga slot, nagtukod kag balay nako dito sa yuta, sulod ngaris akong balay, kalipay nga way katapusan, nga ako'y gatukod para nimo. Oh, nindota no? Sana all. Sige, lingay mong tupad be. Ing na ato na ning ihurot og palit og slot aron mapuslanon ta. Kay di ta mo palit og slot, wa gid tay kapuslanan. Way kapuslanan.